Human nadakpan ang usa ka buhaya kagahapon sa Alabel, Sarangani. Naghimo na sab og bagong trap ang mga personahe sa bantay dagat sa DNR-12 sa mismong lugar aron makadakop og lain pang buhaya nga posibleng anaa sa lugar. Ani ang report. Anaa sa 7.5 feet ang gitas-on sa saltwater crocodile nga nadakpan human nga nabitik sa gibuntar nga trap sa mangrove area sa Purok 6, Barangay Kawas, Alabel, Sarangani, Miyerkules sa buntag. Sumala sa DNR-12, ang maong buaya, luwas nga na-rescue o na-turnover na sa Crocodile Park sa Davao City alang sa saktong pag-atiman. Gipaklaro sa DNR nga dili nila makumpirma kung ang maong buaya ba ang nasiplatan nga naglangoy-langoy sa Sarangani Bay niadtong Setyembre sa milabayng tuig. Sa karon, usa na sab ka trap ang gimontar sa maong personahe sa bantay dagat sa maong lugar. Kini basig dunapay buaya ang madakpan. Nakitaan na nila og kining mga footprints dati. So kagahapon nakuha namang isa pero dili pa namo ma-sure kung mo na dito siya kay sa mo monitoring gamay to siya so posible na apay mas dako-dako ato nga gina under monitoring namo karon sa panahon. Busa padayon karong giawhag sa DNR-12 ang publiko nga magbinantayon. Matiyag din sa kasi ang delikado nandyan pa rin para mapalay sa peligro ang bawat mamamayan, lalo na ang ating mga kabataan na hindi natin malaman kung saan sila napapadpad sa araw-araw na pamumuhay nila. Giawag sab ang mga resort owners sa maong lungsod nga kung mamahimo, dili sa tugutan ang mga beachgoer nga maligo ini gabii. Kini gumikan mas aktibo kuno ang mga buaya ini gabii. Maging mapagmatsyag din sila lalo na sa kanilang mga tourist na bumibisita sa kanilang mga beach resorts. Okay sa umaga, pero list tayo ang ating gawain sa mga beach shoreline pagka gabi na. Hinoon gipasalig sa DNR-12 nga kanunay silang nagaronda aron i-monitor ang presensya sa mga buaya, ilabi na sa mga mangrove areas, swamp, inland waters, lakip mga bukana kung asa sagad nagapuyo ang maong mananap. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.